Agent Ray? Hello, ma'am. Si Jeffrey nag-CR pa. Asa naman ka? Yes, ma'am. Nara ko diri sa inyong likod. Sige, basta ha, adyo pag tinanga ha. Ay, ka-problema, ma'am. Dapat abot na to sa Hong Kong. Bantayin dyan si Jagtaman ha, kay basi na siya katawag baji. Usak para nato na si Jeffrey kung nana siya katawag-tawag ng babae. O sige, mo na to Agent Ray. Yes, ma'am. Ako na ning pagnin kay basi padung na si Jagiri. Sige, ma'am. Aw, bantay lang di ka na, Jeffrey, masakpan ka na ho. Mukhaon di ka nagtaman. Bantay ra karon pre. May balaan na jud kung nakay bahay. Nanadyo ko sa Hong Kong. Tawagan ako si Ma'am Queenie. Hello, ma'am. Yes, ma'am. Nana ko diri, ma'am. Sige, ma'am. Happy. Ma'am, Unsa man? si paring Jeffrey, ma'am, naradara ko nagtawag-tawag. Uy, balik dagto kay mo na chance sa masakpan na to si Jen. Guys, ako $100 mahal diri. Ikaw na hindi ka sila. Airdrop na na. Anya na. Bantay ka, Lagi mahal kayo, na ko Dre. na lako na. Sa sigurista jud ka jud si Jen Trey. Uy, masakpan na jud ka na kay Jeffrey. Hello, Jeff. Asa naman ka? Oh, hello. Hello. Oh, nag-esing tawag-tawag pa kayo masakpan ko. Ali na dire. Sige na, padong nalay ko, dira. Hey, Jeff. Uy, nakakita ka ba, dira? Mukha ka naman. May kwarta. Okay. Lagi na ayaw ko wala ka na maglupit. Agent Ray. Agent Ray. Agent Ray. Agent Ray. Bakit ka ba mo? Saan po na, ma'am? Dili na ko mo trabaho, ana. Wala na agent tray. Yun tanan ako kung YouTube. Wala na putlo na ako ni. Wala na agent tray. Sayang ka, Juni. Walay sayang, ma'am. Basta muundang na jud ko. Dako nag-offer Agent Ray. 1 million. As. 3 million. Saro. Bisan pag pila na, dili ko. 5 million. Sige na. Dili, kuha na akong desisyon. Muundang jud ko. Di na ko. Kami. 10 million. Grab na. Dili mapalit og kwarta nga akong dignidad. Dili ko. Di ka na mapugos. Mama na imong desisyon. Mula kaon ako. Di ka may sayangat. Ma'am Clyde? Ma'am Clyde? Unsa man? Kadali lang gud, ma'am. Kanang abi manggod ako patasan pa nimo. Ingon ka. Di na ka mo trabaho. Kadali lang. Ma'am, manggod, ma'am. Kanang pasensya na kayo, ma'am. Nakuha na ko sa emosyon. Sige, ma'am. Musugot na ko, ma'am. Katong 10 million. Murag. Lugit. Makuha na. Lugi na ako. Kato na lang 3 million. Murag. Short. Chukuan na. Agent Ray. Kini na lang, ma'am. Last 1 million. 400,000. Deal. Gidil. What? Yes. Nan ako'y kwarta. Di na ko gansi. Hi, baby girl. Asa ka kagigan? Uy. Tama gid si Madam Clyde. Nagid si Mr. Lim diri sa may kamaisan. Tanaw na ton sa iyang ginabuhat. Oh my goodness! Tapat may bala ni Ma'am Clyde. Ipipi! Unsa man?
may report ni mo? Si Mr. Lim, nag-aadto gyud dito sa lugar kada hapon, tama ka. Tagdaan ko pa? Anja. Pero dili man, wala man siya nagapatay dito. Kasi ginapatay nga tao. Nagkasar na siya dito. Nganong manimaho tong lugar ah. Kay dito sa nagalibang. Tapos Milan. Oh my goodness! Ano ba? Ang naira din nakapanimaho dito. Baho, kikitain no. Alam, sayang, 100,000 na gisend ni mo, eh. Agent 3, pwede refund. Ah, bahala ka drama, wala rin pa sa agency na mo. Wala rin pa sa agency. Sayang kayo, maging sa bugas karon. Kasayaw sa kwarta, eh.